Midangop ngadto sa National Bureau of Investigation NBI ang usa ka delivery driver nga gisukmag sa usa ka biker nga nagpailang taga NBI tungod lang kay na overtikan kini. Nakuhaan og video ang panghitabo. Makita usab sa video nga unang nidapog ang biker ngadto sa biktima. Ani ang report. Kini ang video nga nakaabot kang Attorney Rinan Oliva, ang direktor sa NBI-7. Din makita ang usa ka biker nga midoon sa usa ka delivery driver nga mibakyaw siyang kinumo nga mitugpa sa nahong sa biktima. Samtang sa kuha usab sa CDR-RMO Mandawi, makita nga naghunong ang delivery motor nga gimaniho sa biktima dihang naapsan sa duha ka bikers. Unang midapog ang lalaking nakasulob og itom. Dayon miabot ang nakaputi ug mausab kini ang misumbag sa driver. Midangop sa NBI ang biktima nga si Marvin Lubitania ug gisaysay niya ang gihimo sa mga suspek. Nahitabo ang komprontasyon sa Hernan Cortez Street, dakbayan sa Mandawi ni atong Agosto 22. Dayon sumbag siya sa ako. Kausa, diri. Pagkasunod niyang sumbag, diri na sa Gunaygo. Ni aksyon lihok akong kaban siya. O, lihok, bunutan di ka, NBI ko. Ang ato lang kuan karon nga ma-identify siya, ma-identify kung kinsa tong tawhana nga fake nga NBI because we do not tolerate those actions. Samtang ipinayag ni Attorney Oliva nga daghan ang tao nga migamit sa ngalan sa ilang ahensya. Depende na sa katong injuries nga iyang nakuha pag suntok niya. Definitely ako nakitaan kato based sa medical certificate o katong usurpation. Sa Pigasbahin, unang nagpablatter si Lubitania sa MCPO Station 4 nga mipasalig usab nga miimbestigar sa kaso. Ang Team Mandawi moabag sa pakisusi kung adunay CCTV footage nga nakuha. Nagpagkandak ng investigation na ngayon po ang mga inahan ako ng area na ginay pasibu sa CCTV na kailan na po ang content para po na hindi na makilala ba? Maximum tolerance lang yun. Pagpasensya yun ang kailangan natin kalalan. So, dapat bugnaw ang ulo, dili magpada sa init. Kauban si Cleofer Lumayag o Godfrey Relien. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.